Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad dinhi kini nausab si Father Jesse Langgam maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw karon nga Huwebes sulod sa ikakauhaan ug unom nga simana sa ordinaryong panahon sulod sa kalendaryo sa atong simbahan September 30, 2021. Karon usab nga adlaw mga igsuon atong gihandom ug gipasidunggan si San Jeronimo pari ug doktor sa simbahan. Si San Jeronimo natawo sa Dalmacia ni atong tuig 340 no. Og mituon dito sa Roma hangtod nga nahimo siya nga pari og eventually no nahimong sekretarya ni Papa Damaso no. Og dito sa Roma iyang gihubad no ang Biblia gikan sa Griego ngadto sa Latino nga pinulungan. O hangtod karon mo na atong motoy ang sinugdanan diin atong nasabtan og mas dunatay alawom no nga kanang dali nga translation no nga hubad sa Biblia no gikan sa original nga Griegong teksto niini. Og mo ni ang hinungdan nganong si San Jeronimo gitawag nato nga doktor sa simbahan tungod sa iyahang nahimo no nga paghubad no sa Biblia. Gani no man sa paghubad niya niini misulat sad siya no og mga commentaries no on the Bible no. Muna doon tayo gitawag og sa St. Jerome's Commentary on the Bible. No? Gamit kaayo alang sa mga nagtuon sa Biblia. Mga igsuon, ang Ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw, atong kutluon gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Human ini, gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Ipadala sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan, apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Ug bisan diing balaya kamo moabot. Unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maanaa niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwian ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya ug kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni atong lungsura ug sultihi ang mga tawo didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kung muadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingnan ninyo ang mga tawo. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon bato kaninyo. Apan timan-i nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay ni adtong lungsura. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo maayong buntag kaninyong tanan. No? Kahibalo kong nakadungog o nakakita baka kamo no sa movie nga The Titanic no. The historical movie of the sinking of the unsinkable ship no sa quote and quote tungod kay mo man ang ilang term sa kaniadto no tungod sa kadako no sa Titanic no ang pagkaunlod no pagkalunod ang pagkagunob sa Titanic nakakos og kamatayon sa daghang mga tawo approximately no mga 1,500 people died no tungod sa Titanic no matud pa no sa istorya. Wala tigali ninyo madungog sa salida no pero matud pa sa istorya no the nearest no ship no atong panahon nga duol kaayo sa Titanic usa ka milya lang ang gilayon sa kamilya pila ra ba nang usa ka milya no probably kung
usog mo dagan mulangoy ang usog mo andar ang barko, dali ra niyang maabot ang Titanic nga nangayon taong tabang o nakidahanglan sa tabang ni adtong panahona. But then again, ngano mang wala man maka-rescue kining maong barko tungod kay off duty, no? Ug kay off duty, wala gyud siya maka-rescue sa daghan kayong mga pasahero nga nangamatay, nangalumos. What if wala mag off duty ang maong barko? Well and good, tingali daghan gyud kayo siya og maluwas, no, gikan sa nangamatay sa Titanic. Dili gid tingali tanan, but then possibly, no, ma-rescue gyud niya ang tanan nga pasahero sa nalunod nga Titanic, no, kung dili lang siya off duty. Ngano ako ning gisulti ninyo mga igsuon, tungod kay karon sa simbahan daghan nato nga mga Katoliko, Kristiyano nga off duty, no, off sa ato ang duties, no. Nindot magud kayo ang pahiman-pahinumdom ni Jesus sa ebanghelyo mga igsuon. Mipili siya og kapito ka mga lalaki dugang, no, sa iyang gipili nga napulog duha ka tinun-an, no. O kining kapituag duha, no, nga lalaki nga iyang gipili aron mahimong aron iyang ipadala, iyang gipili o gipadala, no. Mao ni ang trademark mga igsuon nga atong dumduman aron sa pamalandong dali natong madumduman, no, ang mensahe, no. Tulo ka G mga igsuon. Kining 72 ka mga lalaki gipili o gipadala sa Ginoo, aron nga mahimong iyang tigpanguna, no, sa iyahang mediator, murag mensahero ba. Well, sa unang panahon na may sa dili pa moabot ang usa ka hari ngadto sa lain nga lugar, doon na sa mga mensahero nga iyahang pahibaw-on, no, maguna niya to announce to every persons nga iyang mas mahibalag, every towns, every villages nga nagpaingon, nagpadulong, no, ang hari, no. Mao sad ni ang tumong sa Ginoo. He sent other 72 disciples ahead of him to proclaim the good news, no. Kining 72 ka mga lalaki, mga igsuon, nagulagway sa simbahan. Wala ko magpasabot pod, no, nga 72 ra ang miyembro simbahan nga literal, no. But then again, I tell you, ang matag usa nato nga nahimong sakop sa simbahan mao man ni ang tahas, no, nato sa matag usa. Yes, doon na siya gipili nga napulog duha ka mga tinun-an aron mahimong iyahang katabang, no, sa pagbuhat. Nagpasabot na sa mga obispo, sa mga pari, sa mga diakono, no, nga gipili sa simbahan, giordinahan aron mahimong tigpaambit, no, sa sakramento, sa grasya ngadto sa daghang mga tao. But then again, wala ni magpasabot that the rest of the church, the rest of the body of the church, wala na sila buhaton. Kay bisan si San Pablo miingon man nga ang matag usa nato dunay kaugalingong tahas o katungdanan diha sulod sa simbahan. Ug mao ni karon nga gipahinumduman ta sa ebanghelyo sa mga gipadala ni Jesus ang 72 ka mga disipulo aron mahimong mensahero niya, yang gipili o yang gipadala. Kita usab nga mga sakop sa simbahan gipahinumduman sa atong duties, no, sa atong tahas isip mga binunyagan, no. Daghan nato gitawag sa Santo Papa og mga nominal Catholics nga naman tungod kay Katoliko lang ta taman sa ngalan, no, sa pulong lang or tungod sa bunyag, na Katoliko ta tungod sa bunyag. But then when it comes to doing and to performing our duties, muratag katong barko off duty, hinungdan nga wa ta katabang sa nagkinahanglan. Ipahinumdom kay ni nato mga igsuon. Una, nga gipili ta o gipadala sa Ginoo aron musangyaw, no, sa daghang mga tawo, labi na gyud ni adtong wala gayud makasinati niya sa iyang ka maayo, sa iyang ka mahigugmaon, sa iyang ka mapinanggaon, no, sa daghang mga tawo, sa iyang pasaylo, sa iyang pag-amuma. Nya maunta ni pud ang atong tahas mga igsuon. Balikon ako, every one of us baptized Catholics, no, are tasked to duty, no, to do our duties, no, sa simbahan, no, atong bahin. Daghan kayo taog mga mahimo alang sa simbahan, no. Doon na moingon nga father ka ng missionary work para rana sa mga pari o sa mga misyonaryo. But then actually when dihang gibunyagan ta, mao man ni ang iingon sa pari nga ikaw dihugan isip pari aron mohalad og sakripisyo, propeta aron mosangyaw, no, bilang pagkahari, no.
aron mo alagad, no. Nya daw nawala ni matuhop sa kasing-kasing sa mga nato no nga mga Katoliko, no, nato nga mga nagsunod na bunyagan sa simbahan. Mao ni nga gipahinumduman ta pag-ayo karon sa Ginoo. Una, nga gipili o gipadala kita sa Ginoo. Tulo ka no, gipili o gipadala kita sa Ginoo. Ikaduha, iya silang gipadala, gipaadto sa nagkadaiyang mga lugar. Pasabot nga ang misyon wala lang mahimutang sa usa ka luna lang. Ang moingon mo gud ang uban na kanang pagsangyaw mong good father para ra na sa mga pari. Unya diha ra sulod sa simbahan or diha lang sulod sa kapilya or diha lang sulod sa inyong tapok-tapok sa GSK or sa mga gatherings no on religion. But then actually klaro kayo ang pahinumdom sa Ginoo ni nato karon, no, nga gipili o gipadala ta ngadto sa daghan kaayong mga lungsod bisan asang napita everywhere, no, sa kadaghan, no, tinagurha ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod dapit ngayang adtuan. But pasabot nga bisan asa di ay napita gipadala ta sa Ginoo. Asa na mo man po ang pasabot karon, no, bisan asa ta karon sa atong kinabuhi mga igsuon. Mauna tingali ang mission area or vineyard nga angay natong sangyawa, no, sa mensahe sa Ginoo. Daghan nato karon na asa mga trabahuan, no, sa mga opisina. Mao ni ang tahas ninyo po diha sa inyong mga opisina kung asa man gani mo makasangyaw mo pinaagi sa inyong ginagmay nga mga buhat nga nagpadayag, no, sa mensahe sa Ginoo ngadto sa inyong mga kauban sa buhatan, sa inyong kauban sa trabaho, sa inyong boss o sa inyong mga constituents. Mao ni mga igsuon. Kana bang bisan og naakad asa kadapita karon sa imong buhatan asa gobyerno, dili ka mohunong ba sa paghimo sa imong duty isip binunyagan usab nga Katoliko. Gawas nga kuan ka naka sa gobyerno ng alagad, ayaw kalimot nga duty sad nimo gawas kung naka sa gobyerno duty nimo ang pag-alagad sa mga tao. Once again, I hope dili nimo ibulag ba ang imong duty isip binunyagan. Malikon ako, ang imong duty isip alagad sa katawhan, dili unta nimo ibulag diha, no, ang imong duty isip binunyagan, no, sa simbahan. Kay diha man gud sa imuhang tahas nga mao alagad, pwede nimong i-incorporate ang imuhang pagtrabaho isip binunyagan, no, nga isip magtutuo, isip sulugoon sa Dios, no. Pagkanindot kaayo, no, kung ang atong mga government leaders ba mga religious pod, mga relihiyoso. Dili lang tungod kay sige silang simba, pero tungod kay diha sa ilahang pagbuhat sa ilang mga tahas, diha sa ilang pagpakig duyog ambit sa mga tao nga ilang gialanggaran, makita gyud mismo diha sa mga tao gikan nila ang ilang pagkaminsahero sa mensahe nga gikan sa Ginoo. Pahinumdum din natong tanan. Or di ba karon ang uban naa sa mga hospitals, kung malipay kay kung makakita aning mga doctors o mga nurses nato, kanitong mga frontliners nga hangtod karon bisan gikapoy na sila, ang uban nila moingon ako, Father, dugay kay mi katulog, dili na gid usahay gani sila katulog, mapas mo sila, dugay sila kakaon, maganto sila sa kaigang sa ilang PPEs, no, kanilang mga equipments, maganto sila sa singot nga mamalhan na lang in taon sa ilahang mga lawas tungod kay dili sila kailis, no, sa ilahang samtang nag-duty sila, kasab-an pa sila sa mga pasyente o di ba sa mga watchers sa pasyente tungod kay dunay daghan nga mga pasyente pod nga gusto gyud nga ikuan sila, no, VIP, no, nga daghan man parihara man unta tanong nga nagdaot, daghan kaayong nagdaot pud karon, pero ganahan gyud sila nga sila unahon. Kana bang malipay ta magtan-aw nila, no, nga mahimo silang heroes of today's, no, mga wonder workers karong panahona. After all, mo ni ang tawag sa simbahan, mo ni ang tawag sa Dios diyang gipadala niya ang napulog ang kapituan duha ka mga disipulo sa ebanghelyo, mga igsuon. Kana bang dili yung tamuhunong sa pagpadayag, no, sa pagpangga og pag-amuma sa Ginoo. Mo ni pasalamatan og iampo nato kanunay ni sila mga igsuon kining atong mga frontliners, no. Ug bisan asa pa, no, ang uban tingali nato karon naa sa ilang mga tindahan, ang uban naa sa ilahang mga shops, ang uban naa sa ilahang mga sikad o sa ilahang mga motorsiklo nga gidrivean kay nanikay-sikay og naningkamot in taon alang sa ilang pamilya. Mga igsuon, bisan asa ka karon sa kinabuhi, ang tahas nimo dili lang aron mahimong sakop sa simbahan, kundi dili gyud nga mahimong kauban sa nagbuhat, naglihok alang sa pagpadayag sa mensahe sa Ginoo. Karon bisan asa, no, ipakita, no, pinaagi sa imuhang mga ginagmayng buhat nga maayo, makatabang sa uban, makadasig
ang kaayo ug ang kamanggihatagon, ang gugma ug ang pag-amumas sa Ginoo. Mga ginikanan sa inyong mga balay karon no, ipadayag na sa inyong mga anak no, mga anak sa inyohang tagsa-tagsa ka mga ginikanan ug mga igsuon sayod ko nga malipay pag-ayo ang Ginoo nato nga nagbuhat sa atong tahas diha sa atong katilingban. Si Papa Francisco dihang nagsulat siya sa iyahang apostolic letter ni atong 2013 November nga gitituluhan Evangelii Gaudium, gipahinumdom niya nato that we are not only disciples but also missionaries. Unsa sa misyonaryo sa kalipay no, misyonaryo sa kalipay. Karon tingaling mga panahon na gusto na kong muna ikatulo na tong balunon mga igsuon. Una nga gipili ta gipadala sa Ginoo, ikaduha nga gipadala ta niya sa bisan asang dapit ug luna nga angay ta nga musangyaw. Ikatulo, isangyaw nato ang kalipay nga gikan sa mga pulong ni Jesus mismo. We are missionaries of joy, mga misyonaryo sa kalipay. Unya, dali ra man isangyaw ang kalipay, mga igsuon, dali ra. Karon tingali, dili kaayo ta makasangyaw sa kalipay pinaagi sa atong mga ngabil tungod kay matabunan man sa mask, no? But then, I tell you, ang tinuod nga joy, dili ra man sa baba o sa mga ngabil mo gawas, kundi dili sa imong mga mata, no? A genuine smile will not only be reflected through your ang genuine joy dili ra na ma-reflected sa imong smile kundi dili sa imong mga mata mismo. Mao ni mga igsuon nga I hope we will be truly living out our duties, no? That we are chosen and sent by God to proclaim the joy of the gospel, no? Ang kalipay no sa ebanghelyo, ang kalipay nga gikan gayud sa Ginoo. Karon daghan kaayo tingali ang nawad-an sa paglaom, no? Ang naglisod sa kinabuhi, pero hinaot ko nga sa atong ginagmay nga paagi o sa singali sa mga paagi karon kining sama sa atong gibuhat sa DXDD kining paggamit sa social media aron makasangyaw o makapaambit gihapon sa pulong sa Ginoo, kining pamalandong namong duha ni Archbishop Martin, ang mga misa no nga online, ang mga balita no nga lukmay usahay no pero sa uban pod makapadasig no diha tingali sa social media sa atong mga Facebook, sa ato ang mga social media platforms or accounts sa inyong gihina diha no, pwede diha gyud nga mopaambita sa kalipay no sa mensahe sa Ginoo, in short nga gusto niyang atong isangyaw sa daghang mga dapita. After all, ang tahas nga musangyaw nga iyang gitahas natong tanan iya man nga plastar sa bisan asang dapit no, basin di ay no karong panahon na ang social media maoy atong paagi no nga makapaambit sa mensahe sa Ginoo. So kamo tanan mga igsuon, kamo nga mga loyal Catholics dili lang nominal, kamo mga nominal pod og mga off duty hinaot nga makamatngo na sa atong duties isip Katoliko, mopaambit na no sa mensahe ni Kristo bisan asang dapita ta, bisan asang dapita. It's where we are planted that we should be blooming the most no. Nganong mo bloom ta tungod kay nagbuhat man ta sa atong tahas isip mga Kristiyano. Hinaot pa unta mga igsoon. Mga igsoon ko diha ni Kristo, din hinalang ko kutob apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tukuti una ko sa pagtimbaya kaninyong tanan nga naminaw karon diha sa atong mga radyo o sa nagtan-aw nato sa atong mga telebisyon. Kaninyong tanan, good morning o God bless you. Salamat usab sa atong mga followers sa Facebook ug mga subscribers sa YouTube no. Salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta. Ayaw mong itawon og hunong no sa pagpaambit nining atong pamalandong pinaagi sa inyong pag-share no niini. In that way, usanay sa kapamaagi pod no nga kamo makatuman sa inyong tahas isip Kristiyano nga nagsangyaw sa ebanghelyo. Pinaagi sa inyong pagpaambit no sa inyong nasinati na dungog gikanamo no ni Archbishop Martin. Kung greetings no sa ato ang share diha sa pangdalaga kang Mami Lizelle Bungabong uban sa iyahang pamilya. Diha sa parokya sa Banyadero ni Santa Teresita, diha sila sa Mintiring, no? Sila si Kapitan Rainiel Asok ug Ma'am Emma Filipino. Diha sa Muntol na si Ma'am Rose Villa Kalimpusan. Greetings sa mga kapilya no nga sakop sa parokya ni Santa Teresita. Hapit na ang atong piyesta diha no. Happy fiesta niyo daan no. O good morning no sa tanan nga naminaw karon nagsunod ining programa no diha sa parokya no sa Santa Teresita. Special greetings nako sa mga naminaw karong adlaw diha silang tagsa-tagsa ka mga panimalay unya kini sila kanunay na akong mag-greet tungod kay sila kanunay man pud gyud nga nagpadayag sa ilahang pagtabang no financially, spiritually no sa simbahan o sa
atong istasyon, no. Ngadto kang Sir Alan ug Ma'am Chris Lubitania, kang Ma'am Benny ug Sir Dado Canonio, kang Nanay Rafaelia ug Tatay Ben Estose, sa ilang mga kauban sa balay, no, kang Archie ug Angel Banjala, kang Joshua, kang Ralph Ben, kang Paridaril og Rixen Istose, ba silang mga anak pod. Sa pamilya ni Nanay Helen Novo diha sa Bañadero, sa pamilya ni Dr. Lady og Kuya Aldrin Perez, ba silang mga anak, no, kang Adriana, kang Paula og kang Japjap. Sa pamilya ni Paridudong Tumataw diha sa Kabatuan, uban sa iyang mga silingan, no, sa pamilya Oringot, sa pamilya Mides ni Los Santos Caruso, no, Atakan, good morning ninyo diha, no. Sa pamilya ni Pari Osfer Arivalo diha sa Kalabayan, sa pamilya ni Ma'am Jane o Sir Ayan Viloso diha sa Olario Village, uban sa ilang anak ko si RJ, sa pamilya ni Rodel ug Emma Alamilio diha sa Bañadero Sulod, no? Sa pamilya ni Nanay Grace Pangan diha sa Aristan Village, sa pamilya ni Sir Sunny o Honorable Bebin Niri diha sa Bañadero gihapon, no. Sa pamilya ni Faith o Richard Bation diha sa Pulot, no. Sa pamilya ni board member Sunny o Ate Marites Sominal diha sa Laman, no. Sa pamilya ni Tito Nick o Judge Nympha Sitaka diha sa Manabay, no. Kaninyong tanan nga nagsunod kanunay ning suporta o nagsuporta sa ato ang pamalandong adlaw-adlaw. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa inyong kanunay gayud nga pagbulig, no, sa atong istasyon. Pinaagi sa inyong kanunay nga pagsuporta, no. Salamat kaayo ninyong tanan. Igsuon, dinhi na lang ko kutob ang maayong balita nga mao ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Igsuon, bulahan gayud ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang mga dahon dili gayud abton o kalaya. Ug timpo sa ating bunga, mamunga sab siya og maayong mga bunga. Igsuon, ugma na usab uban sa pangama sa atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa Kuta. Ang Dios magapanalangin unta kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amping o mag-ampo kanunay.